Okay, mayong Pasko ka itong tanano. Ano yan kita sa adlawng Pasko. Niyang gabi eh. Okay. December 24, magkigsunan. Adlaw Merkulis 2025. Niya itong gihimo, no? Mawag yapon, balik-balik nga itong pagkaon. Okay, yung nani. Amo niya akong preparasyon karon buntag. Niyang hapon, ato sa gabi, amot lang ka, kung sa itong mahimo ini. Ulakaw pa ron mga kaigsunan ko, mamainit sa kuna, ani, akong hinimo, no? Okay, pasiuna sana ako, ni. Pinubri lang niya tuwa ba? Kutob ba sa buton? Ito lang ikita diri, kay mali naman po, malingaw, ali magtanaw, di ba? Siguna ni lang atong preparasyon. Okay, huwag na inyong daghan na, ipakita po, dahil makakita po, may yung sa inyo, ha? Okay, nga yung naanak na ba? Di kay itong pakawawan ang waya mo nya ipasigarbo itong naa di ingon na no basta Pasko magtinabangay sa pa dia mag-inunungay o sa pa magbalipayon ta sa na nira nga na gila no Pasko god ang Ginoo mo yang pagkatao no na mo adlaw sa pagkatao komemorisyon na ni ato ano pero atong sa ulogon gyud gihapon kay tablar ko nagpista Ginoo na guning natawaan Santos gani mag-celebrar man ta pero yung naani lagi nahimo na ko no pista po di man po ko magdinagko nani raman po bitaw ang importante gyud ta nga magmalipayon ta ning adlaw no kay adlaw sa Ginoo ba okay kape-kape ta no kape tangag moringa nang ginaling kamunggay kung binuad mao na dia gamit yun ako no mao na kung pagsagol gatas unsa pa diha kinata sa ako ang gamayng sala no mao na kung sala-sala gamay sa akong payag okay ako pong ipakita ninyo sa dagway sa akong payag okay mao gyud taon okay na po kung aring andiya mao na ako ang kuan sa una sa photography pa ko mao na ako dihang developanan okay karon naman na hinay naman ako lang himong higdaanan okay magisunan na preparata no sa mainit yang gabi mangita na puta kung sa ato mahimo ani okay snacks ta kay makatod ko itong kung para pong isang buo kada tuig isang putos nga ahos bitaw na timingan pag may ahos ako pong ipatag na tagdaan man saan man tag ihatag yun na sa iyong anak gatong pinaskuhan sa magmalipayon ta ikaduha pud katong gihatagan ato malipay pod sa iyong naanira okay hinaot pa unta magigsunan ngayon sa pobreta na po tayo yung pakulo sa kinabuhi ba ito yung nakana dagot sa mo na ug daghan patag kwarta di na kay kana ra di ba okay atong uban daghan maayo to sila kay gigrasyahan kita pohon og buhion baog na di nganong di man ta manghatag daghan no okay mo na ready na ko padung didto nya dayon mao na akong gihipos na ako ang pan okay salamat may adlaw na tong tanan bye.